RMN. Hi, hello, kumusta ka mo? Ano yan? Sabi niyong alagad si Kanginan, Trefon Morales, and then may partner ka po na ako, dali po si Randy Tayan. Kung ako ang pasultihon, natural, asap kita. Always say, a prayer man na importante ang itong pagpanalangin. Pagsangpit sa itong labaw makagahom, Lord. Thank you kay Lord sa imong gihara ka namang grasya sa matagad no. Thank you kayo. Okay. Bueno, dito maglangan. Ang suot ang pagkaroon itong hatagan o pagtagad no. Pinada kinis usa ka babay nga mapatago lang sa ngan nga mutya. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong singer si Mutya. Naagi taong masinahon ba nga dili sila gusto nga malabuan sa ilang kahimtang, masuya dayon og moasenso ta. Pero aron inyo kay masabtan nga akong sugilanon, ingnon ko ani sa pagsugod. Okay na, naplasar ko nagmaayo ang akong cellphone. Maghimo kog nakakanta para na ako ika-post aron og ugma. Akapela lang ni. Mukanta ko pang 1 million views. Okay. Sana ikaw ay narito, kapiling at kayakap ko. Alam mo bang pag-ibig ko ay para lamang. Oy, basig ani una sa tagtanod ha. Kay badungod na sa tag kay nagsaba-saba. Laking naman ng taon ma. Oh, bitaw. Nalimot ka. Atong unang gabi nga giari tagtanod. Kanang reklamo atong mga silingan. Gabi man to ma, gabi dairon, kahayag pa aron. Di ba? Hay may maayog adto ka lang sa imong kwarto magkanta-kanta. Ma, wa man ko ingon nga nagkanta-kanta ko diri para magsaba-saba ko nang inabuhi taong ko diri mauwi. Unsay nang ginabuhi? Huwag ka kahibaw ang akong pagkatakanta diri, makakwarta ko diri. Unsay makakwarta? Unsay pagtuunin mo sa imong kagalingon jukebox? Nga kanakanta kwarta? Mader. Huwag ka lang kahibaw nga kinakong pagsigig kanta-kanta, makakuha kong daghang views o mga followers sa Facebook. Makakwarta ko ani, maong kalma lang, relax ka lang dyan. Saba ka di oy. Tinuod ka? O lagi. Tanawa na ko ng ubang mga vlogger niha o, daghan na kag mga followers, mga sikat na kaayo, daghan na kag sweldo sa Facebook. Maubang. Kung mauna makakwarta gudi ay ko ani, ha? Huh? Ay, kalisod. Kalisod, ding watay pusod. Ma, hilom na ma. Ay, Naitanod. Ay, lugya, ay, tanod sinong mata. Tuloy ko, anak, be. Mao gitaw ni akong galingawan kay wala gitay kurso nga nahuman kay high school rata mao nangiyawa ta diri sa Facebook basin pa di ay og naa diri ang atong maayong kapalaran unya. Hello guys! Hello, good morning! Kumusta naman diha mga followers ako mga gwapo o gwapa? Nakapamahaw na ba ang tanan? Nakapangapi na ang uban? Okay, shout out sa atong bagong followers, no? Salamat kaayo ninyo mga pangging! Pasensya mo ha, pasensya kaayo nga. Wasarong kumukanta no kay sakit-sakit ako tutunlan. Murag pa doon ko pagaw. Nya ibaw baya mo nga kana ako mga kanta, kanang pangkantahon ako, mga birit songs kid kaayan na. Okay? Mutya! Ma, Oy, nasbirtang bayot ay. Ngawa ka buntag Mupalit makunog tag aning usa ka set nga make-up kay milargay ang amo nga mo ipalit untaan Ikaw, di ba kuno kang palit? subuko sa di mo ma-dear. Uy, nag-live ko diri. Ay, halaga! Madool ko nga! Nag-live day ko, girl! Sorry. Kuan ba? Pasig na gusto mo palit sa mga followers, girl. Ha? Ibalik yan, girl. Sus, kining bayuta. Ay, hello mga guys. Hello guys. Day balik ya ay usa ka set sa make-up. Kasi mo palit ya. Napa mo kuy ako. Si Idol Bambi nangutanan siya. Pila ko no. Pila man ni bayot? Ay, ang presyo yun, ani, 1,008. Kay, og ato ka sa tindahan, maabot man ng 2,000. So, diri sa ato, kay factory price ng yun, So, 1,800 ang presyo, ano, girl? Oh, okay, 1,800 guys, mga idol. PM lang mo kung kinsa gusto mo palit ha. Dara diri. Sige, PM dayon ha, kaysa makauna lang ha.
salamat kayo, girl. Huwag yung pausik ang akong kwarta. Kay, nahalin na yun. Dali, oy. Basta agi lagi ni mong social media lagi dali agad kinastanan. Lalo ko di mga followers. Wala, oy. Kanindot, oy, ana, oy. Ay, magnegosyo lang ka, ta, girl. Ha? Oo, nga lang ko, girl. Kay, mangita tag puhunan and then mag-online selling, ta, girl. Mutia! Anak! Bangon na diha! Di ba doon naman kay Lakaw? Ma, basig din ako mulakaw. Sakit mo kayo ng akong liog. Di na ako malihog. Uy, sa may nahitabo? Ako kay baw, ma. Tungod mi sa pag-live selling ako gabi. Pila ka oras sad pa yato nga nakatubang ko sa kamera. Ay, nasubrahan sa kakugi akong anak. Kadiyap ka doon ako'y tambal dere sa akong pulsa. May kani kay naagutuan ni Permi. Alaksan FR? Ang Alaksan FR, anak. Doon ay kombinasyon sa ibuprofen o paracetamol para sa panakit sa kalawasan. Mao man ni akong gamit. Ah, sige ma, ikaw na gud ang nagsulti ana. Imno ni nako. Salamat ma. Oo, unsa na? Kumusta ang imong pamati? Nawaday ng panakit sa akong liog ma. Sud sa 15 minutos lang nahupay dayon ang akong pamati. Thank you ma. Thank you, Alaksan FR. Ayaw gud ibaliwala ang panakit sa imong kalawasan, ha? Sa gabal na sa imong mga rakit. Basta laban lang. O kung musakit ang kalawasan, i-Alaksan FR agad. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Recorded by X Thunder Gaming. Oy, Berto. Berta, oy. Ay, sorry Berta. Ay, nag-change profile man di ay ka no. Yes. Unsay ato ni mo, my dear? Ay, itong imong ibaligya ba nga usa ka set ba? Di ka nagpalit ato. Ay, kadto. Hinatag na to sa kong amiga nga gikan sa gawas. Kung yatagan na to, aron kuno kung doon ko yung make-upan, ipatesting to o kung ganahan, may mo order lang yan to gihapon niya. Aw, sample ready ay to Berta? Oh, girl, oy, pero saan? Nagipit man ko, di ako na lang gibaligya. Unsa ka bayot og magnegosyo ta ana? Kay tan-aw ra pa nako, dali kay siya halinon. Unsa ka og mag-order ta og daghan sa imong amiga, kay atong ibaligya diri sa akong page. Mag-online selling ka ba? Sige, girl. Mag-online selling to, girl, pero asa man tagpuhunan? Ako'y bahala sa puhunan. Ako'y mangita. Unsa ka og puhunan lang ta og mga 20,000. Okay ra gyud na no? Okay na, girl, oy. Sige, ha, magtinabangay ta, girl. Ako'y bahalang mo diskarte sa ako, mga amiga, nga magka-order to daghan. Sige. Kay mangita ko ikapuhunan. Suwayan ako si Feli. Mangutang tag para puhunan. Wa pa man ko masweldohi sa akong pagka-vlogger, pero may nasud na, pero wa pa may payout. Mao nga para makasugod mi sa among negosyo, nangutang na lang gid ko. Unya. Okay guys, good morning mga idol. Diyan na sa inyong mutiya ni Baliling. Kumusta naman diha mga idol? Natay mga bagong abot na produkto ha. Nindot gyud ni, gikan ni sa gawas. Mao nga makasiguro mo nga nindot gyud ni klasiha sa produkto. You know na. Okay? So, ako sa tagsaon doon sa pagpakita ninyo ang atong mga produkto, no? Sa akong assistant nga si Gualberta, ang bayot nga wala ka. Hello, guys. Hello. Tak na. Parehas gahapon. Okay, Berta. Unsa atong unang produkto nga atong ipakita nila? Well, kinailangan kini para ni sa naong, girl, ha? Paputi ni siya, no? Kung mamutanggan ni mo, ani, siguro alang yun nga mabutangan yun ang tanan ninyong panit kay aron dili mahimong black and white. Ug guro na niya mong TV, nga karaan ka tong black and white. So, buti pa sabot, o na siya ka-epektibo, muputi, good. Mga butangi ang tanang panit, ha? Aron dili mo makabang, okay?
Kani siya, para ni siya sa mga bugason. Kanang mga naong nga naay murag binlod. Ha? Unsa binod oy? Bugas ba? Kanang bugas, inyo mao na ipagtubo, butangi dayon ninyo ani para dili na siya mudako ug mawa ug muhamis na gyud ang inyong aping. Dili di pa sa uban ha. Nga imbis mugamay ang bugas kay gibutangan sa ilang produkto. Misamot na hinuon. Moro na hinuon og usa ka ganta nga bugas ang ilang naong. So, suwayin ninyo, guys. Na, di mo magbahay, ani. Di, sa ingon sa pagpanghambog, no? Among silingan, daghan ka siyang bugas. Ibutangan na mo, ani. Karon, wa na'y bugas. Ahop na lang nahabilin. Joke! Huwag ka magdahom nga sa among ginagmay nga pagsugod sa negosyo, ni dako ni, og ni kusog. Og nakahawas kinamo sa among kalisod. Unya, Ay, girl, oy, dili naman na mapunggan pa, oy. Kusog na gyud kayo ng imong negosyo. og usagi ka sa nakatabang og dako ani bayot. Mo nga ayaw gyud pagbuhi nako ha. Mabulahan jud ang apil. Unya kay daghan naman kog nahatag nimo, way labot sa imong sweldo. Bi karon nangutan ako. Pilay na tigom na nimo. Ada, akong gipatigom sa kong bana. Why nakatigom ka to? Abot lang kayo na, nagpapalit pag motor. Na, ikaw gyud mag-amping ano mong kwarta in taon bayot. Uy, dili nga tos laing taw. Ayaw kay isalig sa ubang taw ang imong kwarta. Pagtigom, kay maabot ang panahon nga magamit ra gyud na nimo. Oo, girl. Magpasalamat yun ko ni mong maayo, girl, ha? Kay wasad minimo pasagdi. Natural, uy. Kita kong duha ang nagsugod ani. Ayo. Kisa ron. Kisa ron, uy. Murag, Ma'am, deliver ma'am. ato silingan. Ato silingan. Ay, pasudla. Pasig mo palit sa itong produkto. Oy, ansay ato, sir. Ano deliver mo mo? Oh, nakatultul uroy ka diris amo, no? Sige nga tawang oy. Ay, ramo mo. Oh, silingan na data? Oh, sige ma'am, salamat kayo ha. At salamat, sad. O, sabihin nyo, ha? Nice because si Skina, kanang ikudong bahay, gikan sa karsada. Ang silingan na yun dito, no? Sige, sir. Sige, bye-bye. O, saan ba nag-deliver diya sa imo, girl, ha? Di mo nagikan. Ambo, doon sa ni. Wow! Ganito din mo, girl, oy. Naman kay mga sponsors. Sa mo, tigil ko ang imong negosyo, ane, girl. Pero kariyo, trabayot ha. Ah. Kini siya pa, nakaila ka ani? Moro gini say usa nga magsigig bash na ako. Sigig ingon nga wa ko no epekto ang atong produkto. Nakasuway ba ka ni siya sa? Da, pasag din na siya, girl, oy. Nasinara na. Makalakot manggod. Yun na, para good, be. Hindi ka tanaw ni mo. Dalagi. Mao gyud lagi ni babihana, eh. Ang unsa man? Mao ni babihana nagsigig order, unya inigabot sa ila, dili mo dayon. Unsa? Bugos buyer ni girl. Mao ni siya, girl, kaduhan na ni sigig order nato, unya inighatod sa mag-deliver. Wa kuno diha. Unya dihang naabtan gyud siya. Wa mo dayon. Kaya kunong gipa-cancel. Purti kunong yaw-yaw sa nag-deliver, oy. Nay, niya nasad ay. Lain na sang profile. Murag king ko yang iyang gigamit. Pero angan, mao gihapon. Unya, sa mayang kuha, sa mayang misis diha. Mo order na sad ko no. Duha pa ka order oh. Bibi. Ako deliver ana, girl. Ha? Ako ginabugnoon. Recorded by X Thunder Gaming. Nagipadlungon kaayo nga way laing buhaton ba pag samok-samok ra. Unya kani siya nahibaw-an namo nga dili gyud ni tinuod niya ngan iyang gigamit. Makalagot no? Kay mo order unya dili dayon nun. Mao to nga gidawat nako iyahang order og kami gyud mismo ni Berta ang nihatod sa iyang order aron mailhan og makita gyud nako ni babayhana sa personal kung kinsa ni siya. Unya, Unya, girl, unsa man? Ako rin hatod ani, ha? dili girl. Duha ta ka motor. Ikay da sa package. Unya ako magsunod ko nimo. Unya na lang ko moduol kon mo atubang na nimo ng bayhana. Sige, girl. Na makatay abogado. Ano man? Bugno o to kini babihana. Unsa gibuangan siya nato? Bugno o kini lagi ba? Na. Kalma lang. Basig kita hinuoy mga priso ng kalaki nimo. Maubitaw nga paandaman na og piyansa ang imong abogado kay ako naglako at kading babihana.
Sige na. Ato na i-deliver. Magsunod ko nimo ha. Oo, girl. Kadiyot sa ha. Ma, maglakaw sa si Berta, ma. Ikaw si ate man sa mga tao na to, ha. Dali, rami. Mauna ning baya. Uy, doon naman dis amo. Sunod iskina naman di ay. Silinga na doon mi, pero wa ko makailan ng bapihana. Buto gaya bakahan ng tinuod nga ngan. Wa ba ka ni mga liyas? Naara sa girl, may hunong na siya. At doon ka lang na nag-order. Ay, niyan ako spultahan. Ako lang linaki akong tingog karon mo tuo nga delivery boy jud ko. Ayo. Ay adlaw. Unsa man? Parcel ma'am. Unsa man na? Kinsay ito ribs gasiwal? Ako nga naman. Parcel di ma'am. Unsa man na siya? Wala po kayo ma'am. Ikaw may nag-order ni. Ikaw man kong ga-deliver ni. Huwag ko ma-order, oy. Imo nga ma'am. No. Nga man mo ning ga-order ni. No. Ay, basta wag ko ma-order. Taka man lang mo. Iuli na dito, eh. Kapati ang inyong products now. Adi ay! Saan to pa? Ikaw gyud ang nag-order. Ngano na ibaw makakapara sa naong ning imong gi-order? Ikaw gyud ang animal. Bugos kang dako. Unsa? Tarong ha? Oh, ngano day? Tinuod bitaw. Ikaw gyud ay. Karon ibaw na ikaw gyud. Hay naman ni Berta. Mutya? Toribia? Ha? Oh, ako bitaw. Yang ano pasangilan man ko ninyo, anak. Gawa man dyan ko ma-order, anak. Wa ko na siya mag-order. Nga nahibaw siya nga para sa naong ang iyang gi-order. Wala ko ka ng animal. Ay! Unsa? Pagtarong ha? Tigali katilaw ka ron akong bayuta ka. Ay, kung kanyo ka ha? Kinagdako ka ng lugar ha? Sa lingan rata. Huwag hindi ka mausap, Toribia, no? Kani ato pakit ka. Sa nag-vlog ko, ikaw nag-basher na ko, perme. Unya karon ang negosyo ko. Abi kay miigo man ang ako negosyo. Sige ka lang panaot. Oh, ikiha na girl ha? Ikiha na! Gusto gyud unta na akong ikiha pero maluoy man sad ko. Kang iyang bana tricycle driver man nya daghan ka silang anak. Mo nang naluoy ko ba. Pero sige lang gihapo panaot sa akong negosyo. Unsa kay maayo no ikiha ko na lang ginibayhana? Ug ako ni ikiha maluoy mo ko sa mga bata ug mapriso ni siya. Unsa man og amo ang pasultihon? Mutya. Okay, ano? Ate Pres? Sorry. Anong sino ka ron, Gulyat? Si Mutya, Ate Pres. Mutya. Si Mutya. Mutya sa gintindok. Abi na kong asa ka na, hindi ka sa luyog, tugnaw mo kay gon. Mo na Bitaw? pa, init ka dress kilid sa kwan, na dire siya. Ang atong problema, Ate Pres, si Mutya, kanis Mutya, vlogger ni si Ate Pres niya. Niya. Naabay mga vlogger, nagnegosyo siya, sa kung sa negosyo niya, karoon na, sa negosyo ng mga makeup. Doon ay mo, order, pero inakabuti na yun nun. Ay. Oh, mo ni. Nya pagtanaw niya, iya nga mo na yung amiga. Yeah. Pero abi ni mo, saan mo, Gulyat, sa Roosevelt? Oo. Murag duha ka sakyanan nga ni Anha kay dunay ni order atong murag ref man dito or kuan ba to? Washing machine. I-deliver pangutana sa kuan mo maingan nga ilang giingon dito. Nya mao may gibutan dito Roosevelt, Pook, Talisay. Pero in town wa dito ang way nagpuyo dito nga ngan nga ilang giingon. Ana. Unya, yan sige. Sa magpagkilala. Gingan nila nga, sa may address mo ni gihatag. Telepono ra ba? Kana bang order? Duha gyud mahitabo na. Gyapon ana. Kung kani bang mga tao sa binuangan ba? Pa-order niya pahato dito. Nya, wa sila dito. Mao ni. What they tawag ang number? Apo, gitawgan man tingali, pero ingo lagi nga muna na adiri. Anang dapita, anang address. Na yung ungo rin sa inyo ha, Ate Pres. Dayungo. Roosevelt, Kailangan ko kumutalaw ko. Kani nigsoon sa inyo, kanang bangga ako kayo, ungo mo na dapita sa una. Hoy, takot lang sa bilyat. Kanang kili sa inyo, kanang taas kay koral nga naibay, dako. Nya, dako kay gawan, dako kay gawan nina, abutan nito sa liyo. Tanawa na niya, di ba ungo na, tanawa na niya. Mura na ibawang ka. Uy, Dito na ka. ako man na siyang gipadidani ko nga ano mang malimbawot man akong balhibo. Tabaday. Di bitaw ka to na pa mangga ba, di ba? Ano mangga? Kay nom kay so kay Roosevelt inigliko sa inyo na Ang ibang lapit sawa. mangga. Ang lapit sawa. Ang lapit sawa.
Dako kay namang dani na. Nya naman na nagkuyo diri sa una. Kananda kong bay nga dako kay luna. Oh, kana. Ganang kikural. Kanang koral. Kinsa man na? Kadaan man na. Uy, Oh, bago na. na may gitukod karon bago diha. Ana di bago. Bago diha na dapita. Murag pahakan ang kural. Dako. Asa man na balita lang dapit sa pugla katong ingon hikon namatay duha ka iring sa kisame. Oh, bitaw. Diha to sa kuan, biasong Ha? siguro to. Biasong, si Bichigbin. Biaso. Sila si attorney yung nag-roof, si attorney mo yung nagkuha na to. Dili to diha sa ila dapit sa Dili, biasong to. Oo, ako ay. Puok to ma, biasong. Ako dai abat diha. Oh, biasong na ako no. Atong anananggal, diha pag yapot biasong. Ang sa puok, Roosevelt, ako dai abat. Oo, do, abat sa lilani. So, abalik tani. Sa pangana niya lan. Ang iyang pangutana, mao ni si Mutya taon, doon na gyud mga tao nga, kung musaka ka, bitaron gyud ka. Bilangan Sige, daw panahon siya, sa no? negosyo. Oo. Ay, may ikihan na lang yun yung bayana. Nasiya na. Huwag ako ni ikihan, maluoy man siya ba? Kaya na may mga bata taon. Yang driver taon. Yan ang sa Ngayon ngayon ba na driver? Kada laging order makiha ba na yan natin pres order niya di dayon no di mo siguro do kada binuangan ba siya ba Binuang ra na. Wa, ang imo na badlungon ko ano i-block na sa imo ang kuan eh Nya ayaw pagtuod ayon. ay pagtuo i-block na mo tiya ano di man na i-block na I-block ayaw siya. na para din na siya chat mo ayaw sos Ginoo ko og imo na ikihaluoy kay mga bata kay bago sa yung basa di ba diya Samok na kayo Samok kay kiya. hasol kay Kini pag-record na to karong gulyat is December 5. December 5, 2024. Ang mga pagbasa ng mga nagsingabot nga Pasko, ang ato kuno pag-prepare sa Advent season sa nagsingabot nga pagkatao sa Ginoo. Puno kinahanglan kuno punutas kaluoy, pagpasaylo ug pagpaubos mo kuno isakto ka na pagpangandam sa the coming of baby Jesus. Aritas paambit Lucas 6 versikulo 28. Lucas 6, versikulo 28. Panalangini ang nagtunglukan ninyo o pag-ampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Sa ato pa, nahug manig daog-daog gihapon kay murag iyamang gidaot. Ang imo na lang buhaton kuan katong sa atong sikon sa atong gibasa karon padayon lang tas pag ampo lang na sila nga dili lang ta sila og mahayagan no ta sila nga dili na sila magsigig panaot magsigig pang minuang mangorder nya dili dawaton ning abot Sige na siya na maayo gid oy. Prihatong kingon niya. Nya kamo sa order. Ay mo sige order niya ini abot ninyo dawaton. Ang uban na natin pres black biya sila Shopee ang kanang order nga di dawaton sige lang i-cancel tanan cancel. Di dawaton may ra sa daoy kapoy kanang minanay. o tinggal may pa sila ingon ana magsigig order nya dili dawaton nya i-deny nga nag-order siya may wa pa sila laing buhat no Well, ng cellphone. Well ngaw. Ug ingon ako tinakong daghan ng trabaho di man ko say makadungaw na akong Oh, cellphone. tinuod bitaw. Wag po sila tingin mga trabaho. Ana na lang, Miss... Di kung to ba maway nga di ka kadungaw sige ka vlog. Wala, mangga. Ana na lang mo tiyan, no? Di ka imposible kay di mo dungaw siya bambina ati press. Di posible. Di kung tuo kay limang ka tiin bang ka. Walang ikamananghin. Kabi ni mo gulyat, kining naan kung ari punta sa prayer ni St. Francis de Assisi, yung dito kung dunay pagdumot, pasaylo. Naingon dito, manala na, kay kinsa na sayod, sa sige na tong pagpaubos niya, katong mga diri, ampog, panalangini ang nagdaog-daog, kinsa na sayod nga, mausab siya. Mausab siya, aron dili ni sa maghatag, o unsayngan ini, kagool sa uban. So, ay, Ako naglagot ko eh. Ano man? Kada bito naatay ka date, ingnan lang po nga. Naatay ka date niya. Moingon nga kanang paabuta ko, nya di gyud maabot. alagot. Mura ra pud nag-order niya dili maabot, di mauwang ni abot. Paintay na natin, wata ko alas 5. Giinjan day ka. Alas 5:30, wa. Alas 5:45, wa. Alas 6 na lang, wa. Karon. Ay, gamay tali ihatag. Na dito mo mo ikan. Ang gulit kayo sa akong ATM. Ay, salamat naman natin dalaman nun. Tulad ko ang puzzle tihon. RMA